Hello guys, it's me again, Dodong og murag blurred kay mura no, blurred kayo guys ang atong kamera no sa tubangan. Og mas pangit pud ang luyo guys kay ngit-ngit ang bot ng cellphone na ay. Anyway, balik sa drama guys no. Ang yung madunggan karon is gitaytulan nila og ako ka lang. Muna ang poli guys sa panugo no, sa wala pa nakapamati ana guys no, sa finale palihog na lang kog pamati no, para inyo madunggan no ang kinatibuk ang istorya no sa panugo. Nindot ang panugon guys no, naman dituan basta murag na adopted child ato nya nibawaan nila nga ang tinod nga amahan pa nila is katong dono nga namatay, og siya gyud ang dunay katungod sa katigayunan guys. Munang kung ako mo kapamati guys sa finale no, palihog na akong pamati para inyo masayra no ang kinatibok ang istorya. Og mo na to guys no, 4 episodes o 3 episodes na nyo madunggan guys diri sa atong bagong drama no, courtesy of RMN drama of course, Ako Ka Lang. So sa title pa lang guys no, pasabot ni siya no nga kuan mura ni siya og love story, di ba? Title pa lang Ako Ka Lang or I'm Yours or You're Mine no sa English pa. O karon din natin maglangan ato ng paminaw din guys ang drama. Again, this is Ako Ka Lang part 1. Happy listening. Mahupas man ang kadagatan, mga tagak man ang mga kabituunan, mga larag man ang tanang kanahunan, ang akong kugma kanimo magpabilin sa kuntugan. Pagkakon ka, hayop siya. Carlin, ayaw papoy kasko sa imong kasing higugma ang imong kaaway. Dili ate, daghang kasing-kasing ang iyang gisamaran. Busa mamatay siya nga magbahog sa iyang mga luha. Palayo kang Justin! Pag dili ka gusto mag-anto sa tibok ni mong kinabuhi! Ikaw ang tag-iya sa iyang lawas. Apan ako ang tag-iya sa iyang kasing-kasing. Busa, ako lang siya. Ako ka lang. Magbasol man ako. Ako Ka Lang. Magilantan si Carlin. Ni Ana ang tambal. Carlin, bango na. Inom ining tambal sa hilanat. Dali. Carlin, nak, sige na. Inom na ining tambal sa hilanat. Oo, Niya. Sige. Papahawaya lang una na siya. Maglugaw ko para makakauntag pa ni hapon. Ate Alice. Pahaway na lang. Bandayan ta ka. Ate, manglayas na lang ta. Carlin. Mamatay kita kung dili ta mo layas din ni ate. Mupatay man anak si Papa, ate. Ayaw ka bala ka. Magisulti ko ni Mama. Sakit na kaya akong lawas, ate, uy. Nahibaw ko, Carlin. Kung gisakitan ka, gisakitan sab ko. Kung nahiubos ka ni Papa, nahiubos sab ko. Pero, Nga nag-isip naman kaayo na si Papa nato, ate. Ate Alice, anong nihilap mong kamaayo? tungod sa drugs, Carlin.
Kanang drugs abi guba sa mayo panguna-una ni Papa Mario. Pero pasag di lang magsabot ni Mama. Aba, sige na. Paway na. O, ate. Alice. Nakatog na ba si Carlin? Ma. Ma, makantos pa ba ka sa batasan ni Papa, Ma? Oh, Alice. Nganong nakapangutaan naman ka, ana? Murag nagkagrabe naman gud siya karon, Ma. Hangtod si Carlin, iya na pahimungtan siya kasuko. Naluin ako sa bata, Ma. O sa may ako mahimo, Alice. Asawa lang ko. Wa ko'y trabaho. Nagsaligra ko ni Papa ninyo. Wa ko'y mahimo gawas sa pagpaubos na lang. Ma, magpatabang na lang ta sa barangay. Sa kapitan. Ipapadlong na si Papa. Ako na nang gibuhat. Pero, ikaw ang dili mag-antos, Ma. Dawaton lang gihapon ni mo si Papa bisan kung kisakitan na ka. Ako paghihapon siyang bana, Alice. Ug may gipanumpaan mi nga sa kalipay ug kasakit. Mag-inunong nga imi. Gidaog-daog naman ta niya, Ma. Dili ko makahimos pagpapriso sa inyong amahan, Alice. Tungod kay sa unang panahon, buutan siya. Pero nausap na siya, Ma. Mau kinalabubiya na ta. Kamu na lang ang biya. Ma! Pangitag na trabaho, Alice. Ug dada palayo din si Carlin. Kumusta naman ang pamati ni mo, Day Carlin? Okay naman kamay, ate. Mayo hinuon. Ate Alice, nakiksulti na ka ni Mama? Oo, pero dili gid siya makabiya ni Papa, Day. Ano man, ate? Unsa mo ginawilihan anang mama ni Papa, kasalbahis man kaayo na siya. Nahigugma lang ang atong inahan kang Papa, Carlin. Kapati di anang mahigugmati, no? Ha? Aw, kung mahigugma ka, kinahanglan andam ka ng masakitan. Ikaw, ate, nahigugma na ka? Oo pa. Mao pa? Ayaw gid anang gugma-gugma, ate, ha? Kay ako, dikit ko anang gugma-gugma. Ay, Carlin, nakabarog na day ka. Ano man? Naglubog di ay ko. Ay, kung mang bud, nagkasugat na misi mong mama kahapon. Nanganak ko niya bahin ni mo, o namingon siya nga gilantan ka. Aw, kailan tan ang taon ko sa pagpunal sa akong amahan. Uy, paday mong papa, wa paday mamatay. Hindi pa man. May noon, kaya wasag ko mapriso.
Yung saman, ganahan ka nga mawain mong papa, ha? Oo. Ati man na akong papagwit. Ganahan ko nga mulayas na siya. Aw, pakampo na lang. Nga inig, mananggot mong papa. Doon bitin sa ibabaw sa lubi. Ya kumusak ka siya. Naibitin dito. Arang pumahapon ko siya. Aw, ang bitin na may mong kriminal o dili ka mo. Natawan na Romero. Ha? Ay, sorry. Basta ako, mulayas gyud ko sa amo. Uy, kaling. Kuan ba? Muabot man akong mag-uwang karon sunod si Mana. Kuyog na lang niya sa Manila. Unya, dili ka magsaba nila. Dili, uy. Ato ba ng secret? Basta, magkuyog ka. Basta na ako'y komisyon sa imong sweldo. Ah, grabe ha. Mangumisyon sa DI ka? Oy, Ales, kumusta naman ka, day? Okay naman ko, ma'am. Ay, unsa man, day? Nakahuman na kag high school? Wa lagi, ma'am. Mao man bitaw nga di ako karon sa lungsod kay mangit ako kasudlan og trabaho. Unsa man sa trabaho ang imong masudlan, day? Nga wa man kakakahuman sa high school na lang? Okay naman ko katabang, ma'am. Nakay kaila diha? Dahil ba, ha? Ay, oy, naak kayo, oy. Si Ma'am Carla, di ay. Nangita siya ganang makabantay ba silang bahay ba? Kay mula gaslas gawas? Hay man ang ilang bahay, ma'am. Kaya ko naas mabaws bungtod nga mansyon, unya, puti o pintal, unya, blue ang gate. Aw, sa kusunada kang manarbaho, kay tuwa na pustimoy. Tabangan ti ka. Sige, ma'am. Alice, nga nung malipayon man ka. Ma, nadawat ako trabaho, ma. Unsa? Magsugod ako karong Lunes. Ako'y manlipyo sa bahay nila ni Ma'am Carla. Kinsa man na si Carla. Nakakita ka ng bahay sa ibabaw sa bungtod, ma? Kanang mansyon. Oh, oo, nakakita ko. Ay, klaro magkaayo na din sa ubos. Ako'y maasayan sa pagpanlimpyo diha, ma. O dako-dako kong sweldo. Uy, mao ba? Maayo na kaayo na. Oo, ma. Ikaluyan. Ganyong may sweldo man ka, Alice. Manarbaho naman ko pa. Ay, maayo yun. Na may bagatabang na ako sa gastuhan ng Dinisbay. Tinuod ka, ati? Nana kay trabaho? O, de, Carlin, may trabaho na ko. Tiglimpyo ko anang dakong bahay sa ibabaw. May pa ka, ati. Makalayas na ka din Ani mangyapon kong pauli sa ato? Aw, maupa. Ayaw tsukupya ay din ati ha. O ikaw, Sab, ay napagunaon na og layas, ha? Depende ati. Kung mulayas ko, anak ko pa ingon sa imong gitrabahoan. Uy, dili pwede magdakog lang tao dito, uy. Stricto kayo si Ma'am Carla. Pega! Ganda ko, panuway! Ati, kupog na si Papa Mario. Ug karon man higala, niya ang sumpay ning bag-utan ni Sugilanon. Ako ka lang. Just remember, darling, all the while you belong to me. Hida! Hida! Bay! May dugo na may dugo ng biyaga sa iyang oh! Dili! Dili! Ah! Ang ibang asawa, Mario! Dili! Dili! Manibata na si Mie! Manibata na! Dili! Dili! Una na sa sakyan niya! Sige! Dili! Si Mama huwag na maglihok. Dilarga na sila si Papa. Uban ni Manang Marcela. Ma! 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 Mama!
Unsa pa imong plano sa una nimong sweldo, Romero? Kuha na ti. Magpalit kong bagong sinina o kasunis. Kay pulos man gisin niya akong kasunis. Ako kay akong isuroy si Mama ug si Carlin sa lungsod. Pakanoon ako sila og lami. Mo ba ti? O magkuyo na dapat sa kuwante ni Panuroy. Basta ha, dili nimo gastuhon ang imong kwarta. Sige, dili. Gusto ko makakita ni Mama nga mo katawa og usab. Mama, ngano man na baga maglihok, ma? Ma, tabag mo! Si Mama wala maglihok! Tabag mo! Ma, Mama, ayaw migbiyain, ma! Mag-unsa naman lang mi si ate kung wala ka, ma! Mama! Ma, tingog! Tingog, ma! Bugay imong mata, mama! Bugay imong mata, mama! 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 Okay na. Limpyo na ang palibot, Romero. Good job, ti. Kuya, napaka pinag-good job, ha? Ati, kuan ba? Kini, magpalit di ako pambuti kung madato ko. Pambot na imong paliton? Oo, kaya magkaya ko mahudag ang kwarta. Para ni Carlin. Hoy, ikaw ba? Kung seryoso ka sa kumanghod, no? Ayaw gyud siya pasakiti, ha? No, dili guti, uy. Dili ko pahilakon si Carlin, ti. Kay, ingon man sila ko, no, na basta ko mapahila kag babae, makagaba ko no na. Makagaba ang luha sa babae, ingon akong lula. Kana gyud, tuhuig gyud ang imong lula. Mauguti mo nga ako, hindi ko patsakit ang babae. Kay lisod, Carlin. Carlin? Ngano nagkadugo ka? Hala, nga nagkadugo man imong sinina na apa sa imong aping ano man na. Ano ka? Ano man? Nadisgrasya ka? Si Mama! Ngano si Mama, ha? Carlin? Ngano? Patay na si Mama! Patay na si Mama, ate! Ipatay siya ni Papa! Dili! Ay, ano si Mama? Ako sa mapakahita mo, aday! Ay, manon imong mama, Carlin. Doon sa punerarya, ginagawa kapitan! Dili! Ma! Ay, si Mama! Naanak ko ito, ate. Ma! Ngano nahitabo man ni mo, ma? Ngano miapas pa man jud ka ni Papa, ma? Ma, dili ba ka angay nga mamatay? Dili, ma! Ngano gibiyaan mami ni mo, ma? Magunsa na lang misinday, Carlin, ma! May untag mamatay sa si Papa, ate. Carlin! Girlie, ate. Carlin! Demonyo siya pagkaamahan, ate. Demonyo. Masakit pa uta siya. Patukan uta siya nagsuyop niyang drugs. Kinuha ko, Carlin!
DC, RMN Davao. Radyo mo nationwide. Hi, hello! Kini si Priscilla Raganas. Magpasalamat ko sa kanuna ninyong pagpaminaw sa tanang mga drama sa RMN. Mamatay pa unta si Papa sa bisyo. Mulangoy pa unta siya sa impyerno. Karlin, gusto na. Buutan si Mama, te. Buutan kayo si Mama. Dili siyang angay ang unang mamatay. Dapat si Papa lagutang namatay. Si Papa lagot. Si Papa. Gusto na. Ati, asa man si Carlin? Tuwa sa taas, Romero. Lakaw sa ka. Am-ami ang imong amiga. O, sige ati. Ma? Tigasan kayo ka. May una kang yun ako, ma. Ako man unta to ang gusto nang mamatay. Pero anong ikaw man ang niuna, ma? Anong gibiyaan man minimo si Inday Carlin? Kay Pao ka, ma? Nagplano ba yung tako ang sa una na kong sweldo? Manunoy ta. Kay gusto kong makakita og makabati pag-usap sa imong katawa, ma. Dugay na kayo ko nga makabati ni ma. Sugad lang sa nangitabo na ako. Wa na ko makabati nga may katawa ka. Og si Papa Sab. Nausap siya. Ako kining sa tanan, ma. Ako kining sa... Sir, salamat nga niya ka, Sir Marco. Among mga pasubok sa kamatayon ni mama nimo. Nakatampo sa misa na itapo sa imong mama. Kay, wag siya pusigiha nga mibiya ni papa nimo. Ambot ko nun sa klasiha sa kugma ang gibati sa kong inahan para sa mga amahan, Sir. Mo ko makasabot. Kung anong ianto siya mga pagpasakit sa among amahan. Alice, ingon anak yun ang mga asawa. Maglaom pa nga mausab ang ilang mga bana. Maglaom pa nga mabalik ang kaning katamis sa ilang pugma. Akong sa akin ang tanan na alis. Sila si Marcela ang unang nagkahingog maay. Pero ako ning gigubot. Naitabo naman ang tanan, Sir. Mangumusta na lang ang tagupahin ni Papa. Wapay balita bahin si mong amahan. Nakalabang di siya dito sa Cebu. Tuwa na ni magtago-tago dito. Pero, dahil Alice, pasagdi na lang. May hustisya ra ang kamatayon sa imong inahan.
Uy, Carlin. Wa naman si Papa ni mo. Di na kita malayas. Pangitaon ako si Papa. Unsa? Kapata pa ni mo. Unya ikaw mangita sa imong Papa. Ano day? Udako manggihapon ko. Oo, lagi, pero ako manggod pa. Asa ni mo siya pangitaon? Bisan asa. Basta kay ako isang ipapreso. Wala no. Uy, Carlin. Ayaw pagunahon na ana. Uy, bata pa kaday. Dili, kinalang mapreso si Papa. Kuya, wag ni mo kunahon na. Salbahe siya nga pagkapapa. Ipapreso kinako siya. Una, kung imo siya ipapriso, unsaon masakit mo? Nakakita ko pagpatay ni Papa ni Mama. Oh, Silpon? Unsa may na... Ulo. Na, ngano ka, uy? May matakataraw na ko yung silpon, bi. Unsa may nain yung silpon, ha? Na, video man, eh. Ako i-play, bi. Gikapoy na ko sa pagpaubos, Mario. Gikapoy na ko. Ikapoy na siya ko! Ang saman, natagpaw ka na sa imong kabuan, ha? Natagpaw ka na! Ako nakuha ni mo. Video ang pagpatay si mong papa, si mong mama. oh, Ulo. Ihatag na sa pulis, uy. dili. Ang mama ning cellphone. Ako na ni. Carlin. Ayaw pagsaba ni ate ini ha. Arlene, wala na si Mama. Ate, mingaw na kita ni Mama. Ma. Mama, di na gini makakita ni mo, ma. Di na giwe. Ma. Mama. Mga printe, kaya gisila na Carlin? Carlin? Oh, ay, naraman di ka dahil sa landay sa silong. Nga nawa makabutubag na ako. Imingaw kong mama, ate. Gabi na. Tugnaw na din sa kawas. Anong si mama man ang namatay, ate? Carlin. Dili ta ka matubag ang imong pangutana. Anong dili man mawa ang sakit sa kundungan? Tungod kinawad anta sa labing importanteng tao sa kalibutan, Carlin. O nga nang wa pa maging padakpi si Papa, ate. Nakatago siya, Carlin. Itugyan na lang nato sa Ginoo ang tanan. Sinutan ra si Papa sa iyang sa... Kung madako na ko, pangitaon kita ko si Papa sa Cebu, ate. Unsa? Higala, niya ang sumpay ning bag-utang sugilanon. Ako ka lang. Just remember, darling, all the while you belong to me. O nga nang wa pa maging padakpi si Papa, ate. Nakatago siya, Carlin. Itugyan na lang nato sa Ginoo ang tanan. Sinutan ra si Papa sa iyang sa... Kung madako na ko, pangitaon kita ko si Papa sa Cebu, ate. Unsa? Nakabati man ko.
Naara sa Cebu si Papa o si Manang Marcela. Ginoo ko, Carlin. Bata pa kakayo, day. Ayaw pag-una-una o panimaos atong amahan. Bad man siya nga pagkapapa. Mong ipapriso gid siya. Gusto na, anak Carlin. Gusto na. Ayaw ibutang si Muna-huna o kasing-kasing ang nahitabo ni Mama. Unya, be. Di ba nawa sa kukutok ang mga akong nakita? Ipaon sa madali mo, ate. Carlin, Murag nayawaan si Papa nga nagsigi og suntok ni Mama. Wasay kaluoy ni Mama. Murag sing nagpatay o kiro, ate. Nikirig si Mama sa kubo ni Papa, ate. Luoy kay si Mama. ginoo ko. Luoy kay si Mama. Gusto na, Carlin. Igo na. Papasa na ka na si Muna-huna. Di lagi ni mawasa ko kuna-una, ti. Inigpiyong na ako. Magina na ko si Papa. Iyang kilubok sa iyang kubo si Mama. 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 Tabangan ka ni ate nga malimot. Di ara si ate, ha? Dili ka pasagdan ni ate. Ato nang papason sa imo huna ang imo na aba. Kung papat yan eh. Papa si Mama. Naapaunta siya na sa kusina karon. Nagluto sa itong panihapon. Pero wala si Mama. Huwag si Papa ang nakaingon initi. Si Papa. Si Papa na lagi tayo. Gusto na. Ay, natruma na ka na imong manghod sa iyang nakita, Inday. Sa gibuhat sa inyong amahan. May lang eh, patanaw na siya sa doktor. Maalig kong tanay akong nahuna-hunaan, uy, pero maghuwat pa ko sa konsweldo. Kailangan nga daliong din mo si Inday. Kailangan na siya psychologist nga magpasabot na siya sa sitwasyon karon. Di lalim yung nakita, uy. Bata pa ko na. Masab na akong ikabalakan, uy. Lahit na yun ang liho karon ni Carlin. Ganun na lang siya maghinuktok. Iyawa nanay. Asag di lang, Inday. Ugma, madto ko sa ospital. Magpatambag ko sa akong pag-umangkon nga doktor. Naibawam ko sila sa ng mga bata nga nakasaksi og krimen. At tabangin taong ko, Noy. Kaya wala ko mahibaw sa akong buhaton. Sakit kayo nga. Wala si Mama. Unya. Nabala ka pa ko sa kayimtang sa kumangkod. Sige, Inday. Nawag ko nyo ni mo ugma. Sige, Nitimoy. Saman, naman nagalimpis loyo. Pwede na kang pauli. Di man na itong mangod mo. Tagay ko si mo ng berbe. Oo, Noy. Carlin? Kanawa man mo pasigaa ang suga sa gawas. Mingaw man ang taas. Carlin? Inom sa kaning bata, tuwa na sa tingali na sementeryo ay sa lupong ni Mama. Carlin? Wa mang isyo din sa pay. Uy, usa pa nini asa lamisa. Suwat? Agi kini ni Carlin. Dear Ate Alice. Pasaylo ako, ate. Pero nilarga ko nga wa man ang mo. Ayaw ka sa ha. Mukontak ra ko nimo. DC Tatak RMN.
alis. Ate, bakit pasaylo ako, tiya? Wadyo ko sa inyo, Romero, sulti sa tinuod. Asa ba si Carlin? Ako man siyang gipugingan, te, pero misakay ko siya sa bangka, paingon si po. Ginoo ko! Asa ba ko na siya paingon? May sulti ba siya nimo? Kung unsa ang iyang plano? Ha? Oo, ate. Basta kay, misakay lang siya sa bangka, badang sa Cebu, mura man ganitong nasukong akong gipugingan. Ginoo ko! Ginoo ko! Asa ba katao to siya paingon? Layo ka ba, ate? Uy, kahit magagpo. Layo pa to siya, ate. Nagbilin siya suwat ni mo, imo nabasa. Nagbilin siya, pero ikaw naman siya maingon nga, mukontak na ko na siya na ako. Pero usaw man niya sa pagkontak na ako, nga wala siya cellphone. Ay, doon na, te. Doon na si cellphone. Ha? Unsa? Doon ay cellphone si Carlin? Hindi na siya cellphone. No, ang cellphone sa inyong mama. Pao man niya. Iya man gitaguan. Unsa? Oo. Wani mawa ang cellphone ni Mama? Tuwa din ni Carlin? Tawag yate, basi mo tupag ni mo. Kanit. Dali Nausa man tao ni Bata. Kanong wa naman siya magunahuna ako nung si Bation ako. Dili pa yun makontak ang cellphone ni Mama. Ate, tabag, ate! Maanan ko sa baha! Carlin! Carlin! Gunit sa kuto ba, Carlin? Gunit! Ate, kapoy na nga akong kamutugunin sa bato! Manawag na ko, ate! Carlin! Taputa nga akong kamot! Taputa! Ate! Ate! Nadampo ko ni Carlin. Nadampo ko ni Carlin. Carlin, day. Hain ka naman karon. Balik na yung tao din sa ato, day. Balik na. Ganong inyong akong gibiyaan, tanan. Ano man? Hindi ana sa lagi kasdaplin sa baybayon. Nagpaabot ko ni Carlin nga mo pauli. Pila namang kabuwan, te. Sukad siya. Nibiya din, he. Wapag yun siya manawag ni mo. Wa pa kid Romero. Ang cellphone sab ni Mama. Pero may patay ko manawag ko. Gibiyaan ako nilang tanan. Luuyas ni Moti, uy. Ikaw na lang dito sa ati, sa inyo. Pero ati, naunsa to ka si Carlin, no? Romero, nabagay puspuro diha? Ni ati. Uy, hello, cake. Bakay cake, ati? Carlin. Happy birthday, Carlin. Hello, yan ang birthday, ati? Oh, birthday karon ni Carlin.
Kita na lang ang mga una ng cake. Aning iyang cake. Pero ti, di pa. Umong naman tingali kabuan sukad na milakaw siya. Ug nagunaon akong apaso na ko siya sa Cebu Romero. Unsa ti? Pero kumapas ka ti. Asam sa kamangita niya. Kadakuan ng Cebu ah. Asam kamangita. Ano? Ano? Uy, ayaw hilak ti, uy. Ti, ano? Sorry ati Alisa. Luoy yan. Ti, uy. Luoy na kay ka. Basta balaga ko ni Carlin Romero. Unsa na baka ang iyang kahimtang karon? Nakakaon baka siya? Basin og... Basin ko naglisod siya karon. Basin kun madautan na hitabo na niya dito sa Cebu. 13 anyos na siya karong adlaw. Dalaga na siya. Basin mo basin ko nang gibinuangan siya dito, Romero. Ginoo ko. Anong itugutan man mo nga makabiya ni si Carlin. Ati, kaman lang ko eh. Mabati mong naon si kahilak ti. Bakit ato na lang ang kanto ng cake ni Carlin ati. Kuan, ikaw na lang po wish para niya. Okay, sige. Kana. Hingos. Ipasin, masakit na noon ka anak ti. Kanin, imong ang nagibati. Kana. Okay, sige. Relax. Para ni Carlin. Panginaot ko nga. Nga panalipdan na siya sa Ginoo. Ugiyahan siya sa husto niya buhaton. Nga dili lang unta niya makita na nga mga mahana. Balik karong gabi, ha? Oh, nga naman na iti mo eh. Kanang niya mo kay hapit na maabot sila sa Ma'am Carla. Ay, hala. Unya, sabi akong buhaton. Kuanday, pamalig mo si Romero dire. Kaya itong andam mo ng tanang kwarto di Susbay, nya, mangumprat na pras rib, na may listahan nga, gipadaan ni Ma'am. Nana sila sa Manila. Oh, mao ba? Oo, sige, Noy. Mamalik mi karong gabi eh. Sige. Pag sila na magtarong, ha? Oo, Noy Timoy. Ing nasab si Romero. Oo, Noy. Ati, Ay, okay na rin akong gisulog. ay, okay na uy. Ati, ganang gabi man ang pag-abot sa tumam. Kagabi imang kuno ang flight sa eroplano nga iyang nakuha. Oh, tuot sa mo. Ay, Uy, ati, yung cellphone, ibagting. hay, sinoy Timoy niya tingali. Oh, si ati. Ano ka? Romero, Ano man? Ano misig ka man yung mga mata? Uy, nga nagtutong cellphone. Ano man? si Mama ang nanawag. Unsa yung mama na nawag? Pero patay naman ang imong mama. DXDC RMN Davao Radyo mo. And ayan guys, nandungan natin no, ang first ever episode sa drama nga Ako Ka Lang. And again, that is Poli sa Panogon. Snacks ako guys. Uy.
Guys, kung parayon nyo pa mo nakasubaybay up to this part, thank you so much. Ug I hope nga wa nyo gilaktawan ang mga ads guys no nga manggawas diri. Isip suporta sa atong channel. Kaon ko guys og gulaman no, sa naman ni oy. Di man di ang ayan ang gulaman guys no ipaprosin. Ay mura na siya sa naman ni nalata siya guys. Sa? Ibukang ref gabi ka puno. Lain naman eh. Yung sana nagtuhog oh. Guys, again, thank you so much sa inyong pagsubaybay no o pag-support. In out. In out. Punong bulok. Cash in, cash out. Pila? 100. Saan i-check ha na pa balance?